inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini. O giwagtag niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug niadtong maong krus, gilawas ni Kristo ang iyang kaugalingon gikan sa mga hari ug mga punuan sa mga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pagsunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, ug hari ko. Daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Sa tanang adlaw, daygon ko ikaw ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug didto nagampon siya sa tibuok sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang mga tinunan ug gipili niya ang napulog duha kanila nga gihanlan niya ang apostoles. Si Simon nga iya usab gihanlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago mga anak ni Zebedeo, si Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas ang anak ni Santiago, o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhiyon. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag, kauban sa kapidan sa iyang mga tinunan. Didto may daghang tawo gikan sa tibuok Judea o sa Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya, ug aron ayuhon sila sa ilang mabalatian. Nagadto usab ang ipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanan tawo paghikap kang Hesus. Kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa duha ka butang mo kining ang pag-ampo sa atong Ginoo dito sa bungtod ug ang pagpili niya sa mga tinun-an.
Una sa tanan, unsa may katuyuan nga magampo ta. And what is our purpose of praying to God? Isn't it that we want to be close to the Lord? That's the very reason why we pray. Nga para kita, we will be close to the Lord. Very significant usab ang description. Asa man si Kristo nagampo, gingon diri sa Ebanghelyo. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod. Diha sa Biblia, very symbolic kayo ang bungtod. Ano man, kung bungtod gani, duol-duol ka sa langit. So, bisan ka ng mga detalye, there are really significance and symbolism of those details. Kung magampo ka, paduol ka sa Ginoo, o gila pinagyod ang simbolismo na anaa sa bungtod. Pero makita usab nato makaigsunan nga dili lang siya nagampo. Usa-usab sa detalye nga makita nato mao kining giingon dinhi. Nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Kining misa nato 30 minutes kung daily mass. Kung Sunday, 1 hour. Niya si Kristo, nagampo tibok gabi. Whole night siya nga nagampo. Mao kada makaigsunan nga kung tan-aw nato, layo pagyud kaayo kita sa pagkabalaan tungod kay sa pagampo pa lang daan, even that particular description, kita magampo ta dili man tibok gabi, kundi pipila lamang ka oras. O gani diri sa atong parokya, ang hinaot ko nga ato gyung mabalik ang gitawag nato nga adorasyon nokturna, kanang pag-adore even for the whole night. Usa na sa magpakita adoration for the whole night. Once a month, para makita nato nga doon naging mga pagampo. We try our very best to revive that diri sa parokya. So makita nato nga si Kristo prayed to God, wanted to be closer to God the Father, and significantly, diha siya sa mountain. Maigsoon, ikaduhang ka punto, nga pagkahuman niya, pagkaadlaw, gitawag niya iya matununag, o gipili niya ang iyang napulog duha ka tinunan. Significant kaayo, making a choice, magpili, making a choice, nga gihimo niya after he prayed. Ngano man nga significant, ngano man mabulokon ka na. Tungod kay gihatagan usa-usab kita og ehemplo. Nga kung parangitan naatay mga desisyon sa kinabuhi, mga bugat nga desisyon, ampuan nato ba? Dili lang lukso ng bibig nga miunta nga unsay gusto lamang ato lang dayong pagabuhaton. Pero Jesus significantly makabantay ta every time he makes a decision, naagyo ng pag-ampo preceded by prayer. And I believe this is an example for all of us to do, to follow. Nga mga desisyon nato sa kinabuhi, atong pagabuhaton diha sa pag-ampo, panaglitan. Kana bitawng maordinahan, o kaha ang gitawag nato nga mga madre, mga brothers, magbawo na sila, nagigitawag nga pag-retreat. Tungod kay ang desisyon, pagabuhaton, in gitawag nato nga preceded by prayer. So, sa ato mga desisyon sa kinabuhi, giapil ba nato ang Ginoo? Miduol ba kita sa Ginoo? Misangpit ba kita sa Espiritu Santo aron lamdagan kita sa atong mga desisyon? Kana ang panaglitan nga atong pagatanawon. But very significant also nga diha sa Ebanghelyo, giingon din ha, nga sa nakalungsong na sila sa bungtod, sa asabang, came down from the mountain. Nga naman nga ako nang isight sa inyo ha, kay kana kung gipili ka, kung pananglitan gipili ka, naadjud ang dungog nimo, mahimo kang sikat, mahimo kang dungganon, you are famous, because you are aligning yourself to the person who is famous. Mahimo kang sikat. Pero ang pagpili sa atong Ginoo sa iyang mga apostoles, dili pagpasikat, kundi dili pagserbisyo. Mao kada nga giingon dinhi sa Ebanghelyo,
sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa nakapit nga patag, kauban sa kapitan siya matinunan, dito may daghang tawo nga gikan sa tibok Judea. Mao na nga, the selection of the apostles is not meant for pagpasikat or being famous, but it is all about service, pagserbisyo. Kung sumala sa Ebanghelyo, nangadto ang mga kadaghanan sa mga balatian, mga kagipangyawaan, mao ka na nga daghan ang giserbisyuhan sa atong Ginoo. An example for us, if we are called, kung kita gitawag sa atong Ginoo, dili ingon ipasikata, masikata, kung dili pagserbisyo, that we are called by the Lord to serve people. Panghinauto na to, nga una sa tanan ang pagampo, kabahin sa atong kinabuhi, nga gusto kitang maduol sa Ginoo, apan usab mga desisyon nato sa kinabuhi, atong gihimo sumala sa atong pangaliha ug pagampo. O hinaot nga kining atong mga pagtawag sa atong kaugalingon, dili pagpasikat lamang, kundi pagserbisyo alang sa katawhan sa Dios. Gitawag sa Ginoo ang iyang pinili aron pagtuman sa iyang kabubuton. Magampo kita nga masaligon samahan diha sa atong kasayuran nga siya nangandoy nga ang iyang katawhan magpangama alang sa kalibutan. Sa matag pangaliya mutubag kita, Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Nga ang simbahan pinaagi sa Santo Papa ug mga kaobispuhan, mudala kanato ngadto sa kahingpitan sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Nga ang mga batid sa kagamhanan, mugiya sa atong nasod, ngadto sa kalig-on ug kalambuan, ugma damlag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Nga kita mulahutay ug matinud-anon diha sa bukasyon, diin kita gitawag sa Dios sa pagsunod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Nga ang mga tigulang, mga masakiton, ug mga nag-inusara, makamatngon sa presensya sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Nga ang mga nangamatay, mupahulay diha sa kalinaw sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami pinaagi ni Kristo. Gamhanang Amahan sa among mga pagampo, tuyo na mo sa among paghandi ang pagtuman sa imong kabubuton. Dawata kami pinagi sa imong hinigugmang anak nga nagabuhi nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Dayon ka, Ginoo, sa kagauman, sa imong kaayo, angay kang masalamatan. Duyok ang
Paigsoon bagamo kamo, aron nagako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios sumahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kalinaw ug gugma, himuha kaming kining among halad, nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga makahiusa namo kanimo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahoman, punpo ang langit ug yuta, sa imong himaya, Santos ikaw Ginoo, ang tuburan sa Tarang Kasantos, ipadalay mong Espiritu magsanto si mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug duo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, migawas sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa matinunan ng miingon. Dawata kini, Panginom kamong nga tanan gikan ini. Kay kini maong kalis sa lugo, sa bagdugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, ano naman sila mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon magabanhaw ni sa Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ang ngayan nga moatubang walagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuhang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo, o sa tanang mga pari. Hinom na may usap o maigsuon nga nangamatay. Malaw mo na mabanhaw sila o ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga gawamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang himaya hangtod sa kahangturan.
Karon mag-ahyusa kita sa magampo nga ato samahan. Atong gamito ng mga pulong nga itudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tarang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tarang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili magsalig sa simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay Yusa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan at lagi kami sa kalina. Kini mahong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
spiritual communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, maghatag ka namo sa kalanon o sa kinabuhi, kiningasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kangturan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana usab kanimo. manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santo sa misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.